Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Tanawa. Lingaw kaayo silang duha. Pero way kalibutan si Padre nga ang iya na ding amahan ang iyang kaatubang. Ma! Kapil mo dire. Tana, muduol ta nila. Og sultihi si Padre sa angay niyang mahibaw-an. Buguya ko na yung pagkabata na eh. Pero buutan. Pero buotan ha? Oh, niana sila pa dire. Ah, lingkod mo. Oh, dari ka ma. Tupad di nagpipeng nang. Ay, manas magmalang kagring. Pasensya, ni barag lang. Pa, Taugon pag yun ka ng milagring. Katugon ka pag yun. Ikaw sad ma, oh? Luya, gigay kang tanahon. Parehas mong ng milagring. Ay, okay ra ko, Father, oy. Wa na ko do ka, aligre lagi mo. Oo. Istoryahan mo kung nipiping siyang kaagi sa bata pa siya. Lingaw ka iko. Istoryahe sad si Father sa imong pagkaulitaw, Ping. Kaya usari mong kaagi sa imong pag-ulitaw no eh. Gusto ka, ako'y musulti ni Father, Ping. Oh, kaya nga naman din ang. Unsam day kabuang aning nipiping sa una, ha? Doon na nagipahilak ka babay. Ako'y mo istoryang, Father. James. Oh, ma? James. Bugnawa ko mo. Uy, nakuha nga pag-itingali na siya sto pader. Pagkatulga na sana siya dito. Sige. Ihatod to na kasi mong kwarto, ma. Ay, bugnawa ni mo eh. Masig gunit lang ako. Ma? Inuok ko! Ginoo ko, walong tayo daotang mahitabo ni Angela. Walang unta. Hoy, Ping. Lingkod lang ko no, Ping. Kay hapit na naman ko maglagot ni mo. Lingkod! Sige. Ngano man ka? Unsa day tanaw ni mo nako? Mura kag napungot. Ay di, kay mura lang, Ping. Napungot gyud ko. Napungot kang Angela? Ay, paging ana, uy. Huwa ko mapungot ni Angela. Ikaw akong gikapungtan. Ano nagsilos ka? Naunsa man taon ka, uy, nablaka lang kung naunsa siya. Dili sa unsang rason, kung dili kay inahan siya ni Pader. Kay inahan siya sa imong anak. Kalit malang kang nang luspad. Nakugang ka unsa. Wa ka magdahong nga nahibaw nako. Kinsay nagsulti nako? Si Angela. Halos wa mito gabi iping. Maura na among giistoryahan. Maura na imoy kasulti. Lang, natukan ka. Nakakaon kag bukog. Syakoy ka unsa. Syakoy? Ay, nasyak ka ba? Nasyakoy. Di kakit-kiton na ba ko ni mo? Hoy, nang. Uy, Pader. Padre. I-admit si mama. O di po kakabalik sa ato. Ipahatod talang mo. I-admit. Paspas kayang heartbeat. O matod pa sa doktor, kinahanglang i-admit siya aron siya mamonitor. Pasensya gyud ha ng milagring. Pasensya gyud ni Pipeng. Di kita magkauban sa pagpauli. Okay ra, Pader. Nang milagring? Greng, sige, kit-kit ka ng kuko na rin. Padre, way Pasensya ka problema, na, ha? Padre.
Ay, ikaw na lang mo atiman ni mama di mo, ha? Ako ra nang, pasensya gyud kayo. Pasensya ba, oy? Sige na, padre. Adto Oh. nami. Dinhira mo, may mukuha ra ninyo dinhi para ihatod mo. Sige, padre. Salamat kaayo, dre. Nang milagring, ni Piping, palihog, iampo ninyo si Mama. Malagi mo yung tingog. Ingawa pa na itong biyahe, oy. Mabangga ta na has, ikaw yung drive. Kining may ginuna lang mi. Naguna-una, mis inahan ni padre. Ikaw sa mo nilang, father. Wara. Ako ang sakristan mayor sa parokyal, pader. Aw, pero kong parente mo. Mura-mura mo kumugnaw ni father. Unsa na, Ping? Wa manggod gihapon kay tingog-tingog diha. Unsa may buot ipasabot, ana? Nahingawa kang Angela? Ambot. Unsay ambot? Unsay ambot, Ping? Wa kong may baw sa isulti. Wa kong may baw kung sa hunahunaon. Naglibog ko. O nga nung naglibog man ka? Ha? Klaros mga panghitabo, Ping. Klaros akong gisulti nimo. Huwag yung ka ikasulti sa akong gisulti sa gisulti ni Angela nako bahin sa among gipanagsultihan. Nga ang akong gisulti nimo nga ako na untang isulti ganina ni Padre. O galing lang kay wa na ko malahos sa pagsulti. Ha? Huwag yung ka ikasulti. O sa pamaya ko, isulti na naibaw ka naman di ay ka ha? Oh, kay gisultihan naman kong Angela. Pero ikaw nga akong banaping, huwag yung ka musulti na ako. Ang di man sa'yo ni sulti ng butang ha? O nga nung dili man sa yun, Ping. Nga imo raman gihapon ang binisayon. Di man na nimo tinagalogon o ininggliso na nimo o hinapunon ba na nimo o ininchikon o ikorean ba na nimo unsa pa na diha. Bisaya ra na, Ping. Imo ra nang binisayon. Unsa may nakalisod, ana. Hangyo lang bitaw ko, Gring. Pwede imo na kung tagaan o higayon, ha? Makiksulti ra lagi ko nimo. Nagkalandrakas pamanggon niya akong utok ron. Tagay na kong higayon, mubong higayon lang. O sige, tagaan ti kag 5 minutos. Inuam sa nang imo. 5 ka simana. Ay, asay maayog 5 ka siglo na lang, Ping. Grabe sa siglo eh. Buhi pagkataan na. Kini ang adlaw nga among gipaabot ni Milagring. Andam ka na, Ping. Oh, andam na ko. Oh, Tempa-tempa nga nung nagdaka magtualya. Di ba naligo naman ka? ay, para pahid disluha, Ping. Sa ato pa magdrama gid karon. Ay, dili man ginakalikayan. Kalikayan mong gud. Ikaw tingali. Pero ako, Ping, dili na kalikayan kay nag-umido na ning akong kasing-kasing. Naglungot-lungot na kog maayo sa pagsudya nimo. Ug dili ka makabasol nako kay asawa ako nimo, Ping. Asawa nga naning kamot pagsabot og pagdawat sa mga utot sa imong kagahapon. Unsa ni mo gisulti? Imo pang ipabalik. Oh, Taas-taas ra ba to? Uy, rewind. Imo gig ipabalik, Ping. balik ka lang kaya akong klarohon. Ay, sige. Akong i-rewind. Rewind. Ikaw tingali. Hmm. Pero ako, Ping,
Dili na kalikayan kay nag-umido na ning akong kasing-kasing. Naglungot-lungot na kog maayo sa pagsudya ni Boping. Ug dili ka makabasol nako kay asawa ko nimo. Asawa nga naning kamot pagsabot og pagdawat sa mga utot sa imong kagahapon. Ano? Ano yung kung gustong plaruhon? O gusto yun ay, huwag yun ay kumasayop sa akong nabati. Utot sa kagahapon! Mayroon mo ni itay tulog na magring. Pero ano mo sa maong sa naimong nahununaan? Anong nautot mas akong kagahapon? Baho! Baho! Tungod sa baho sa imong kinabuhi nga dugay na nimong gitago nako, Ping. Pasalamat ka. Pasalamat ka nga utot ray akong gigamit ug dili. Saging. Igo na anak, Ping. Ato na tas atong topic. Ang imong pagtago nako sa kamatuoran nga si Father James di ay inyong anak ni Angela. Oh. Nganong wa ko ni musultihi ini, Ping. Nganong kinahanglan pa man nga si Angela mismo ang musulti nako ini. Ngano man, Ping. Anak. James. Father. Ni Arko. Ay kapala ka. Ni Arko. Pahuay lang. May isulti kun imo.